That's why, Papa J. Boy Nunoy, gidawat ko na ang tanan. Ang babae nga kong ipalangga, digid para sa ako. Hindi ko hindi para sa imo, basi ko niya sang silingan. Kasi tanawa daw, basig nasa silingan. Basi sa silingan. Mag-ayo ang imo nga silingan, sure ball. Ara to ang imo nga uyab. Ang akong storya, Papa J. Boy Nunoy, balikan ta to mga panahon. Uy, Nga uso pa ang fiesta. hindi ko gani isang panahon pa sa hapon, Papa J ba? Sabi ko gani. Sabi ko, panahon pas bidges. Ang panahon sa hapon, maswerte ka kay... Kaabot pa ka. Kaabot pa ka. May nakilala kong babae, Papa J. Boy Nunoy, sa isa ka fiesta. Sa isa ka barangay nga kami nagdayo sa akong mga barkada. Ug sa una na kong paglantaw sa iya, Papa J. Boy Nunoy, nahulog. Uy, nahulog! Nahulog ang akong brief. Ang akong tagipusoon sa iya. Kumbaga, love at first sight, Papa J. Boy Nunoy. Ang abi kong padayon nga kalami. Lamig kayo. Lamig kayo. Ang mga relasyon, Papa J, abi ko magdugay na. Pero buliliyaso pa diay. Para inyong maintindihan, Papa J, Boy Nunoy. Ano yung mga panghitabo? Sige na. Pasok na itong namayong selebrasyon sa itong pista. Ay, taon, mabot na si Mayor. South lang ka muna, ha? Enjoy lang ta. Di kayo pag sandigin ng kudalda. Kap! Kap! Ay, bayang Basi gabi. kung pwede ka, dasig-dasigon mo kay way patakapanyapon ka. Wala problema ng mga barangay tano dito basta ako nang bahala sa inyong panihapon kay pantayin na din ang atong matagit ha kay atong entrance. Wala problema ka pa, way problema ka pa. May magsulod karon nga may dala nga kargada, sa sure ball kita ka pa maharang ginato nila. Mayo. Sige. Tama na, enjoy lang mo. Enjoy na. Brad, mo din yung pista diri, Brad? Amo na di Brad. Ngawa rin yung Excited pista ko Brad ba? Di, ama- Kaso lang Brad, ay ko kapanibin ba? May problema na, dulong na bitaw. Sige lang ah. Oh, ano Di na? mo naman simutan karon mapadagasan ta lang nakapahumot Brad ah. Di, masulod na rin sa diskuhan? Ate ba sulod na tayo? Sulod na ta? Itong mga dalaga to, ito na oh. Sige. Di may nasilip ka na tao? Damo man kaya dito kay. Damo Pero ako iya Brad ya, may na sightseeing na kito ya. Ara ka to? Ara na Ito sige. sa ho. Adin. Itong sa gilid oh. Apa mo lagi na? Ay sus. Niligid. Alang-alang Brad nga laway na tangadaan, mapili pa tayo laway. Tawa na. Eh, may basig may upod pa na. Ato. Ay, Kita mo? wapa po di ay. Bra. Sige na, pila interest yan, Brad. 25 pesos, Brad. Averaging ko. Oo. May Isak pa lang anay ko da kay daw bilog kwarta ko di. Ako na bahala sa imo. Sige Brad, sak punta ka babulgam nga Tarzan karon ah. Ang to ng Juicy Fruit lang ko, Brad. Juicy fruit lang mo. Juicy Fruit lang ko kay komba. Sige Brad. Tong mintol ha, mintol. O sige Brad, away problema na. Hindi ka sang kwan Brad, basuka o Tarzan. Dugaya na ginayan ng istoryahan. Kasi gusto... Oo, basig ka na ang katumbubot na lang. Ate sige Brad, bakal ka sang bubot balor 5 Brad. Sige. Mahito karon kung nakadiskarte tati takdan ta dayon sing-sing. Sige, Brad, sunod na lang. O, sige Brad, sige. Ano na, Brad? Ligutin na diha kay gasugod ng ano, Gani tchatcha, no? Brad, oh. Dugay Brad, magbinayli na karon, dakpon mo tong isa, ako ng isa. O, pag dakop mo karon Brad, walak-walak mo dayon Brad. Sige. Ako na Sige bahala. Brad, oh, sige. Oo. Diskarte na Brad, ah. Oo, ari. Mr. Deji! Mr. Deji! Yes, ma'am. Can I have a request? What song do you like? Like a virgin. No problema, ma'am. No problem. Pwede Mr. Deji. Kuha lang po. Exclusive lang sa amo, eh. Sige, ma'am. Wala problema, Oo. ma'am. Wala problema. Ah. Anong pangalan sa inyong grupo, ma'am? Single ladies. Single lady. Sige, Oo. sige. 20 pesos lang, ma'am. Sige, Mr. Deji.
Alright, ma'am. Wala problema. Sige, salamat. Pwede ba mabalalin mo pangalan, ma'am? Karoon lang Sige. Like a virgin. Tinatong plaka na ko direct like a virgin. Mr. DJ! Yes, ma'am. Pwede pakipaspasan? Ano problema? Kailangan ipangita pala ako akong plakang like a virgin. Like a virgin, din na to banda. Bebe. Oy, wala ba like a virgin din eh? Murag virgin man eh. Ano na like a virgin? Ano na? Ladies and gentlemen. Wow, Mr. DJ, salamat. Ladies and gentlemen. This song is dedicated to the beautiful girl. Nagbalorog 20 pesos. Like a virgin. Ay, kanami. Pagpilita mo sa halid, Brad. Kailangan kayo. Brad, Brad, amo to nga akong kursunada, Brad, oh. Hindi na. Ato itong nagsinggit pa ko lang eh. Sige. Dengi mo isa. Ato isa tama. Do taga matyagan ko, Brad, do taga kwanto sila. Taga-sunad. Oo, taga sa kwan. Sa biyak to eh. Sige. Sige, Brad. Pwede ta makasali dag saot. Pwede, Brad, hindi na sila magpalag yan. Sige. Brad, Yes, Marie. Gusto ko ni Marie. Kailangan nyo kayo, Mario. Ako, Marie, ay. Siyempre, mas mayugin, Marie nga. Enjoy ta, Marie. Kamusta si Marie? Ay, okay lang si Pari. Hoy, mga Mars. Uy, sister. Kamusta ka na, Diro? O, gani, Ayaw man ikagin request, Igo, gihinta po, Love you, eh. Pinalagi doha ka, boys. Sino man na sila? Kailan yun, na? Hindi gani ko kilala, eh. Kalang isa Basta kita ya. Masaot lang tato, no, Kalang isa di kayo maklaro kay dulong-dulong. Oo, gani, no, Ulto yan lang puti, Puti. Uy, puti lagi mata. Uy, kapalapit na ba? Oy, sir, excuse, sir. Excuse, sir. Sir. Exclusive na ba ni, sir? Oo, exclusive lang ni Samon, sir, nga mga kuhan, sir. Sayaw mga virgin. Ma'am, pasensya kayo, ma'am. Wala, gusto namin mag-enjoy yung tani, ma'am. Okay lang ba makik-join sa inyo, Adiri? This is, sa imo, Uy, sis? papila na lang, sis. Ugani. Murag mga gwapo man Ugani sila. mo, Ang isa, sis, beat ko, sis. Ang isa? O, ang isa, sis. Oo, Kamusta Wala, kaya nang iyang kwan, sis? Ngiyang betlog. Ambod lang, sis. Atik-atik ko na kung saot, sis, ha? Kaya akong Sige. igo-igo ang Oo. iyang sis. Ang iyang betlog? Ano yun? Sige, sir. Pwede kayo, sir. Dali, Enjoy sir. ka mo there, sir. Salamat kayo, mga ma'am. Mangutan na, sir. Yes, ma'am. Virgin pod mo? Ano, ma'am? Virgin pod mo? Virgin. Di naman, ma'am. Benji, ma'am. Benji akong pangalan. Pre, ambal niya. Pre. Virgin pa daw ta. Virgin? Oo. Ang damay. Ti ano sa bata ay? Bala, oo. Basi ko mo sa bata na karon pre. Kusog dito tuod basi kadlawan tabla. Hindi na pamangkutan. Sige na, be. Yes, ma'am. Mga Virgin, ma'am. Hoy, ganohan mi on. Mayo po niya sir kay pareho ta sir. Brad, ni-reply. Pareho na. Brad. Sayang na to sir. Sige, ma'am. Sige, Oh, ma'am. taga sa di ay mo sir. Taga-dabat. Brad, okay lang na, Brad. Okay lang, pre. Wala ginatingog yung chicks niya. Paano ko katingog siya to, pre? Kay... Ano kita? Patingog, gigipakaom niya mo nagsaging. Ano to katingog, pre? Dulaan ko gana siya, pre. Kay kwan sa ko, pre. Mayuyab mga galito, pre. Mayuyab na. 5 na ko no bata sa to. Kala gani ko, ti, nambalan ko, ti, dahil 5 na ya bata mo. Nagsige kay mo ya kadinis ko. Kaya mo, pre. Sunada ko. Kailangan lang manutay, hay. So, okay dito ako aga. Ate, itong imo na lang ya, Brad, eh. So, okay to siya, Brad. Ate, Okay, kung sunada mo to, Kursunada kayo na ako. yung sayang ba? Dalaga pa daw. Tung ako na, pre, dala na daw ko ng gatas. Di, way ko na may mo, pre. Di,
ikaw na bala, diskarte ito Sige, Brad. Pero kung hindi ka, atag sa ako na. Depende ni Brad kaya Oo. ba niya sa ko magkita mi boss. At titigto lang ko na isa sa gingan, pre. Ano pasagingan? Basta, kay daw gagakutoy, tinaay ko. Ikaw na tira niya damit. Kamu lang anay da? Oh, sige pre. Ato na siya, padulong na siya dito sa ko. May istorya pa dami. Benji! Ay, Elsa. Ay, Basta ka pwede, dirita sa sana. so okay man dari kung medyo dulom-dulom kaya. Kung medyo tulong-tulong, mabi Benji, kaya hindi ta ka makita, abi. Grabe po ko eh. Daw kuwan ka bala, Benji. Una ko kita sa imo, daw kuwan ka bala. Ano? Daw glow in the dark. Pandamay ni. Gwapa tani, manaway. Taga di hindi ko. Dara lang kali ka mo sa Picas? Di, bali, daral na sa ante ko na, pero alin gikog Dabaw. Ay, Oo. ako bata ko ni Kuwan, bata ko ni Marites. Ay, bata rin ka ni Marites. Tatay ko si Ladyo. Tingala ko nga, gwapa kayo ka ba? Dito na kami lapituan sa may kampo. Kampo ni Ladyo. Dumduman mo tong Kuwan, atong sanguna bala sang arapang manok ni tatay nga Kuwan sa kampo ni Ladyo. Ang amon manok bala tito ginaarado. Ginaarado? Grabe ya ba? Amon ako kaysa nga damot ito galagaw sa amon. Okay ka galagaw dito sa amon ha? Alam mo nga, itong isang adlaw naman ko nagligad adlaw naman ko nag-abot din sa inyong Ay. lugar. Pero diri ka nagdako? Di, bali di rin lang ko gibun Ay. Pero dito ko nagdako sa Davao. Maayo eh. Ba't mo sing ganun? Dako? Diri ko gibun dito ko nagdako sa Davao. Pagbalik ko diri ni dako. Ikaw man na Benji Di bitaw. Pero Ati kamusta din ka kaobra? dahil ako gaobra sa anong dilirog cooks. Ay dira, nami ba no? Oh. Di may mga kwan, may mga freebies pang kamusta. Damo may mga previous na May mga. tindahan kami to ba? Sige, ano na boss? Kasi kung gusto mo, pwede mo kami deliveran dito sa panel, Pero may bata ba? May boyfriend na ba ka? Amo ganito nga nag-request kami ginasangsong like a virgin kay NBSB ako Ibig sabihin wala kay boyfriend? Wala. Wala akong boyfriend pero na ako inobyo. Pero ayaw ka bala ka, Benji, ay. Buwag naman, Mia. Nagbulag na mo? Pero Ana, magdyan yung mga lalaki, oy. dili lagi Sa tanong una, lagi. sa una raman sila lindo, tapos sa ulihe. Wala na po din nilang gugma. Pero Ana, di ay ka? hindi man tanan nga mga lalaki amo na. Mapili pa man nga lalaki. Gani, Para sa kuha. Taligsa lang gani ako, tiri, kay kabaliw ka na nga graduating ako sa buwang. Kung kisa, dito ako sa Kulamay. Layo, ano siya lang. Kabaliw ka, ang mama ko, ang mama ni Lula, Oh. ang mama ni sa Lula ko, Oh. ang mama ni Lula ko, taga dito po sa Kulamay. Hindi. Ikaw, taga-asa di ay mo, ang imong mga parents. Ang mga parents na ko taga Jinsan. Ay, abay ganin ako, taga-kuan mo, taga-panay. Pero diretsohon ta na ka ba? Ibase kong base kong Ang sa di ay ito, magbago pa yung una-una. giuyatan niya nga ako nga tiil. Namin, Benji, nindot magalay mong tiil, no? yun sa magkaoy, kamot na ako na. Kamo, Tenny? Oo, kamot na ako na. Mura na rin yung tiil. Dagko kayo ba murag tiil? Kini, himo ng tiil. Dili, Alam mo na. ako nga po nagkamot. O ba? Di ba, kunitan ko yung tiil, be. Kani, mong tiil ni? Na, ako na tiil. Murag yun kamot. Basi gusto ni mo, Benji, gunitan ka ng sa babaw sa tiil. Pwede? Joke ra, oy. Sabi ko, pwede, Ikaw ba, dili gunitan ka. di ka ma-joke Pero, ba? una pa lang ta ka nakita ba, nagkagusto na ko sa imuha. Buwang. Grabe. Ano di ka paspas, Benji? Paspasanay, man kay gamay lang kayong oras. Ano di, Okay lang ba nga manligaw sa imuha? sa bagay, sige po nga ako, mama. Pero gusto po ba yan ako na nga mag-uyap-uyap?
Kung ako imong testingan, Bagay taga-diharaman mo. Pikas naman mo. kung ako imong testingan sigurado di gid ka magmahay sa kuha. Bagay. Yan di manimot stingay. Okay lang ba? Okay kayo. Tigin ako na makalimtan kining adlaw ba? Ako po, Benji. Kabalo ka nga. Tuloy na ba ako kaadlaw? Wala ka puli sa mo. Uli-uli ni. Sama ka kayo. Gusto na akong uli. Dili mo ko gusto. Sumali Wala pa gani ko iliko. nagbalbala na ito adlaw. Grabe ha. Come on, Joy. Sigurado paggawa sa kwarto ni naglaylay lang mga dila ano. Samay. Salamat kayo. Tuti mo ko niya. Sa mo, Sure, wala problema. Salamat kayo kay Ito. nagsalig ka sa kuha ba? Ay, sus, Benji. Sige mong nawangwa ko salig pero ha. Nasayuhan gina ako nga. Kusog magod ka sa ako, Mga, Pero- wala na ko kabalibat sa imo, Pero ay kabala ka. Ano kayo, ay no? Pakaslan ta ka. Ba't sing gano'n? Pakaslan mo ko, Pakaslan ta ka. og ikasalta? Dalo ni mo ko sa altar? Di lang sa altar ka ta kadalon. Dalon ta ka sa tanan nga simbahan. Unsao man na binje kay giuna naman nimo ko dala sa katre. Amo ganin ang nami. Bitaw bench Amo na amo nang ginahambal nga ang kalainan sa gikasal og inasal. Ikaw ba, joker kaayo ka ba? Pero- Bitaw bench ba? Kabalo ba ya ka sa mo, Pagidala na nimo ang isa ka babae sa inyong balay? Oh, Wat pasabot ha? ano? Pakaslan nimo ko, Walay problema na. Sa Sabado. Magkita ta. Agad-agad? Magkita ta. History- Sabado? Patuno ko akong nanay tatay diri. Di ba, Domingo sa Karoy? Domingo ba? Oo. Ba't pasabot? 6 days pa? Di. Sala ko na lang Martes. Martes? Okay lang ba? Martes. O sige. Dili ka na ka manangid sa kamama kag papa? Amo gani nga sa Martes. Pagkatuon ako akong nanay ug tatay diri. Ay magdiretso na lang ko mamalayi. Ako ba? Padala po ako ang akong mama, papa, lula. Ikira ba? Walay problema na. Sige. Basta magkita ta sa Martes ha. O sige. Unsa man, muli na ko? Ay saguli. Ay, unsa magkagaoy? Moribansin pa ni. Wa, mabaya uli ko. Unya na uli. Sige na. Moribansin. Magbigyanti ka, Ay, dali na Ay, excited ba ko sa imo, anak ba? Sa Dali wakas! na. Diri na. Ang bata ko makapangasawa na gid ba? Kagbati ko kuno hambal kamigo mo, perti kagwapa-gwapa kay ang bati siya kuno daw porsilada. Tinood na nay. Di naman si tatay. Maayo. Di na Si si tatay mo. Ay, Dali na. kailan ka nagsakit pa ning rayuma Ay, sus! Nagbabalon-balon ka naman kay mo nga ilim nun. Sige na. Huwag mo na lang naging bilin kay mahuya kita sa Urumagadon ka. Sige. Perte pong kalayo po ning yung lugar po. O gani, pero okay ra. Importante, bisan layo ni, pero magmangin malipayon kita sa Tama. aton nga bata. Diri na ta malingkod siguro. Ay, sige, malingkod sa Tay, din. diri lang ta mahulat sa waiting shed tay. Diri may nagstoryahanay ni Elsa nga diri may magkita. Ote, maayo, anak. Mayo, diri. Sige. Basig Ulat lang kami ni tatay mo, di. Basig siya na siguro ni. Ay, mauna na siya. Sibaw na siguro ni. Hindi mao. Istorya na mo, istorya nga oras, alas 10. Alas 11 naman eh. Nak, Nay, dugay pa, ha? dali lang ginay kay, basi na delay lang nay kay traffic ba? Araw-araw mata na nga madili nga importante ni nga kuan nga higayon sa Subo. Sige lang nay kay, basi nabudlayan po siya, put man tayo yung nanay dagtatay. Ay, siguro. Dali Sige lang lang, makita. nakama, hulata, dugay-dugay. Sige na, wala tunta na Okay nay. lang kami ni tatay mo, Stress naman sa hapon, nakatulog na si nanay tatay diri sa waiting shed. Luuya sa duha ka malaw. Wala pala giniabot si... Bawa, darling.
Ay, Dugay gid daw. tingnan ko kung gutuman na gaina patangod to, ani. Hindi siya pa, kadamo ka lamok. Ay, toto. Dong, Ah, Nay. madayon pa ba yan sa to, Dong? Si Nay, mabuto to, Nay. Unsa man to, Dong? Oy, murag wala may hinambalan tong imo nga uyab ko. Hindi, Nay, mabuto to, Nay, mabuto to. Tatay ni mo, Dong, gitukar ng iyang rayuma. Dugay. O sige, darling, Budlay lingkod, ni- lingkod, darling. kay- Wala, Pilot tay telepono, ka. ani. Ang damay ka. Hindi naman to. Ay, dugay. Hindi naman. Unom na takawa, oras din na, bisag tubig, wa, jud. Gani, Sa Nay. may maayo, sininak. Uli na lang, tanak. Nay, Na, nagstorya mo, diri mi mag-abot, Nay. na, kung madayon giman to, kung tani, sa duwa ka palang ka oras, pwede na ito, pero, nak, nabutan na taganong ka oras. Nay, pero Nay, maabot na gito, Nay. Na, Ay, anak. muli na lang, tanak. Uli na lang ta. Nawata na lang kung ano matabo na na kay nagstoryahanay na kami ni tatay mo nga. Mapauli na lang kita. Tultula naman niya nga aton nga balay. Pero narito yung story, minay nga, diri siya magulat, Nay. Darling nga bata ta makaluluoy man. Anak. Baunak ayaw pud paghilak na kay dili na baya kagwapo na kung dili ka mo hilak naghilak pa jud ka. Pero Nay, Nak, mas maayo pa siguro. Sa balay na lang kita magpauway. pero Nay, nagdistorya, ani, may nga Nay magkita. Nagistoryahan ay gani ka mo nak, te alang-alang kami nga ginikanan mo. Kabalo ka nak, may edad na kami ni tatay mo. Nagabihan na kami dire. Damo-lamok. Te mahulat pagi kita. Dali na, puli na. Elsa. Hindi ka magpuli karon kung... darling, kung ano yung bata mo. Sige, Sige na, nak. Tibong na kay tatay mo, nak. Tibong na, nak. Hipos na. Di ba nag-promise. Kaluoy man niya Magkita bata. ka diri kay. Dali na, nak. Istoryahan na to atong kasal, pero Dali na, nak. wala ka nagpakita. Dali na, nak. Dali Elsa. na. Dali na. Sa balay na, nak. Sa balay na. Elsa. Baba. Dali na, darling. Tibong nga na ng bata mo.